Sir Tambayan Live. We will be starting in a few minutes. Please stand by. We'll be right back.
Stewardship is something that we deeply value. Time, treasure, talents, these are just some of the gifts that Almighty God has entrusted to us. The recognition that we are just mere stewards of what has been entrusted to us helps us to strive for excellence in everything that we do. It helps us understand our responsibility to the people around us and the world we live in, and how we can change the world to be a better place for everyone. Embedding the concept of stewardship in our core DNA helps us to uphold our core values. These are stewardship, teamwork, entrepreneurship, passion, and synergy. All our businesses are built on the premise of values. We believe that when values are prioritized, everything else follows. To be passion-driven. As good stewards, we're passionate about what we do, and such is shown in the service and products that we deliver and the returns to our stakeholders. To be entrepreneurial and to be excellent in our business. As good stewards, we seek to find business opportunities and maximize the existing potentials of the businesses we are in. And lastly, to be synergized for success. As good stewards, we try to bring together the businesses we are in and the causes we support, ensuring that each element is synergized in line with good stewardship. And as such, at the end of the day, our success is measured by a triple bottom line approach of people, planet, profits. We seek to be good and excellent stewards of what God has given us. We are Zana Holdings Corporation. Gusto ko easy money, pero doon ko na-realize na itong easy money kailan wala itong patutunguhan. My experience is that if people are very flashy and the deal is too good to be true, then it's too good to be true. Fake online advertisements and social media accounts using government officials' names, particularly myself, have come out recently to lure people into patronizing illicit trading schemes. The Department of Finance or any other government agency does not endorse Bitcoin or cryptocurrency investments. While scrolling sa Facebook, yun, nakita ko sa isang page na about investment. So ayun, nag-inquire ako. We were very excited because he will promise you a Bitcoin at a very low price. He does have some real legit Bitcoins, so you will believe him. Pakikita nila na tumataas yung Bitcoins. Minsan, babayaran ka nila muna. You will be convinced that it will be worth it to invest more. We passed him almost $500,000 in cash. And then when you start asking him the tough questions, that's when he will block you and totally ignore you so you can't get hold of him. And that's when you know you've been scammed. Tumana ko ng trauma. Sana yung pera na pinaghirapan ko, di ko na lang in-invest doon. Sana ginamit ko na lang sa business, binigay ko sa family ko. Whenever you are being invited to invest into some things, especially if it is through social media, you have to study it and you have to research and leverage online whether it is legitimate or not. Before you invest, make sure to get the following information: name of the person and the company making the offer, their respective addresses, their SEC permit to offer or sell securities to the public. There must be a separate permit to solicit investments. It is not enough that they are SEC registered as a corporation partnership or as a sole proprietorship with DPI. If you do suspect a scam, check with SEC.
Ayan, ana. Ari na pislitan. May gabi, mga suking ting puminaw. Welcome usab sa atong programa sa Sir Tambayan Live, June 25, 2022, adlaw Sabado. Ika-25, hapit na muman usab ang atong buwan. Dali ra kayong panahon, no? So, ana, pila ka? So, ana lang, buwan na lang. Mo kuan sad kanta na sad si Jose Marichan sa kuan mga malls. Ano pabuton si Jose Marichan mukanta na sa malls karong Disyembre. Lumang kag kuan June, July, August. Oh, 3 months na lang. Wanya, bear na. Karong mga panahon na, paspas gyud kayong panahon, labi na og daghan kay tagi trabaho, giatiman, gibuhat. Welcome, welcome usab sa atong programa. Nawa tag duha ka Sabado kay travel man ta nya. Gisud-sud kayo kay ang atong amigo nga si taguon lang nato Serge Pagan nga Serge Bargayo nga kuan kaning maoy nag lead dancer sa Dancing with the Stars. Pagkaron nikaon ko na siya. Masa siya mo programa kay mingawan siguro siya. Di siguro ko blame kay ako ra gani. Mingawan masag ko. Ha? Para ako ra usaw. Tikaw-tikaw dari. Dali kita kapasilito. Naghan kita kapason ba? Muna nga kaning hinaot nga kuan kaning karong panahon na anda mo maminaw sa among mga inputs. So, naghan kita kapagisgutan karon kay basta duha ka Sabado tang ma mawa lagi daghan kay tag mga mamis nga mga kuan ba mga mosi pangan aning mga kay every halos every day na koy makitaan nga mga updates about anything ako tan-aw nga relevant sa atong group nga kinanglan sa professional opinion or na makontribute ang atong mga dili lang ako ha atong mga professionals dili lang sad about sa finance mostly about sa finance and investments kay again mo manay kuan mo manay mahog og core or kaning mahog og di man nagsugod ang certain bayan sa personal finance og investments og estate planning di man nagsugod so mo na nga og naay koy mahunonaan nga tanaw nako not only in personal finance and investments tanaw nako nga maayo og maka-input ang atong mga professionals ako gyud ang ibutang no ako na i-post so mo na nga kana siya inig ka Sabado ato nang gi-aggregate muna gitawag na nato atong programa og Sir Tambayan Live okay so muna nga live na gyud kaysa nga mag-comment rata diha sa kuan comment rata sa kaning Facebook lahi gyud to live kay na may mga input sa mga professionals nato so if you are a professional in any discipline nga tan-aw nimo nga maka-contribute ka sa to countering disinformation sa public or to spreading to educate kay mo murag yun eh mo na gikuha na tong principle sa kaning kuan sa media no mo na to inform to educate and to entertain so ang ato dire is more on to educate nya yeah, gawas ana natay mga news item to inform on ya yeah, nasa tay mga kuan pakatawa gamay entertain okay. Muna nga, sige pa ito, padayon, ako i-greet. Hello, attorney, good evening, pa-shout-out. Oh, shout-out ka, net, shout-out, Antonet, may gabi. Shout-out na gito, net, honey, singgit na gito, wala ko lang kukusga, kaya basi mo suko. Mga kuan, mga aminaw na ito, sa amin ni Saba, magiging ilang program. Bitaw, salamat kayo sa pag-interact kay kaning usahay, why mo interact ba nato ba? Tuotag, mararatag na, mabitaw ni usahay, kanang di usahay mo ni kiwaw sa una sa kaning kuan sa kaning kanabitaw Zoom nga klase kay wa ka kibaw og nabay na minaw nimo o wa ba o, pero madugay na naanad ra o, ako favor mo kay ko more on asynchronous akong ganahan nga learning kapuyan ko nang meet sa kuan kanang sa Zoom kay usik kay oras nya wa ta kibaw ang mga estudyante ba nang ato grade ay pagalang mo grading, submit mo paper, submit mo requirements, ana na lang. Ah. Valid form of learning ang ipo na. Okay. Asynchronous lang. Pwede mo meet from time to time. So, ay ko, ana, ikuan kayo, kanang stressful kayo. Nga mahurot, imting, may pag mag-record ka sa YouTube niya, i-meet niyo mo, imo na lang i-play. Synchronous, mahog, synchronous na, synchronous. Anyway, may gabi, idea, sa tanan na itong suking tigpaminaw. Kasi pa may itong i-greet karon nga, paminaw. Sahay mo sa ligin, mawad, mawad, antag pila ka.
mawa tagpila ka kuan ba Sabado malimot ato mga viewers nga kuan day na dito diri nagprograma day tadi ay so katong pagkakuan dia interact lang mo gusto mo musod sa among studio ngiga studio gyud tawag mo mitawag sa kuan mo mitawag sa StreamYard entering studio maanam din ang studio ning na lang ko kay mag-post ko sa link unya later on pa mo go search gyud lisod kay magsigita bisit-bisit later niya mawatong rahon okay so dito maglangan ato ning sugdan samtang wa pa atong amigo nga si oy may nag text din mga klase. Dengan klase ni pang-coordinate na to. Okay. Since last nga nagkuhan ta program, nagposta daghan to. Okay. Nibagsak yung maayo ron ang cryptocurrency as ganing we have discussed or we have ganing warned people nga ay na lagi magsood na lagi kay wala lagi na intrinsic value lagi. So, ninaog siya. No? So, bagsak yun siya kay mo manay kuan mo manay ang nitabo mong god is ang explanation sa kun explanation daghan mang mutana mag PM ngano kuno bagsak etcetera etcetera ang kuan mang god ang well aside atong nitabo nga ang Terra katong usa sa mga dako nga crypto projects ni bagsak so nakahatag tog fear na although nay uman nga niingon nga di man to ang Terra may nakakos mo nang ni bagsak nya plus pagyod dungag-dungagan pa kay nagsagunso na ang mga withholding sa withdrawal sa mga exchanges ang uban aron na okay na gi-release na pero mo lagi na daghan wag sige sulti nga winter na winter crypto winter o kanang og sari pa na stocks bear market ko no o kuan kanang down jud ko no down crypto so daghan nag project nga although na ay gamay nga bounce na gamay nga apron daghan nag project nga by munaog pa yun ko no by siguro mga 13,000 uban gani mga 9,000 ang ilang projection. So, nanong ninaog, ni sabay sa world, no? Kay bati magang market. It used to be nga ang ganing mga cryptocurrencies is gi-market siya as safe kuan, mura og safe haven like mao magin metabo like gold before. No, ang gold is basta crisis ganing kalibutan, gusto kang murag na kay safe haven kunuhay sa imong investment daganan ang gold mo na gi-market ang crypto especially bitcoin nga safe haven kuno for kwan for imong investments nga the new digital gold mo na ilang gitaut nya kwan kuno inflationary hedge limang anang 21 million record coin so wa gyud kuno nakunoy kanang limit sa iyang supply. No? So ergo from kanang og basihan nato sa law of economics na may limited man ang supply ergo magsige gyud nagsaka ang presyo. So daghan sila mga gipang advertise but unfortunately karon nakita nang katag na let's say the scatter na kay ingon nga kuan to no hedge against inflation ya. Sige saka inflation ya crypto sige magnaog. Gyapo nagsilbi. Okay, mo magiging metabo. O krisis ganing kalibutan, recession, the first nga buhian sa mga investors or mga gamblers or traders or whatsoever you want to call them is always the risky assets. Mo magiging na, di ba? Kanang mga in investing, manggod, pagkata na manggod na is what kind of investor are you? So, ako, personally, di ko mo-classify sa mga chronic traders. Okay, raman ang trading program chronic nga grabe in and out gyud sa market ba grabe for me the closest thing siguro ako personally nga akong mabuhat as a kuan as an investor to trading quote and quote kay di man giguganahan mo trade is probably momentum investing so ug nay mo pero bulk gyud sa akong portfolio personally I mean mungutan na mo nako is more on value investing you go for the long term pero og mingon kag mo engage kag trading the closest thing nga mo engage ko og quote and quote trading is momentum ra mo ra gyud na siya di ko mo day to day or day trade so to speak no although nga night times nga mahitabo gyud na nga paliton ron baligi og ma depende sa situation no daghan mag mga factors so kana siya market psychology na niya natila yung pa-discussion, ana. Surge ba ka ito pa-discussion? Master sila, ana. Oh, more on sa value ko, sa finding out what is the value of the company, onya buying
on a price that is kuan kaning naigitawag og margin of safety. Okay, so mura na simple nga explanation nganong daw na crypto. Of course, if ang markets are rattled, recession, inflation left and right, gira unsa pa na diha, the first nga buhian gyud sa nisod sa market nag-invest are always the risky assets. So ang risky nga assets zaman na risk Bitcoin risky kay na kay na intrinsic value, so buhian gyud. Once nga buhian, if there are more sellers in the market, ang mahitabo ana mo create siya og pressure, di ba? Mo create siya og selling pressure unya mas daghan ang mubaliga, ergo the price goes down. So inana ra ka simple ang explanation na inana. So para mo explain ano og mayon, musud nang atong kuan na ni siya PhD sa blockchain og sa Bitcoin, iyang explain privilege kita karon nga naa ni siya karon, gikan pataw ni siya sa Amerika, gikan sa Harvard University. Atong welcome economist awarded classmate ni siya ni Jokno, Serge Bargayo. Grabihag adjective sa to. Lode, muraw makapanumbaw at balibo. Maying gabi ka, Sir Tambayan. Welcome sa, kuan, na-late ba ko? Or mau pa'y pagsugod? Sugod yung tag mga 6 kapin, gamay nga, kuan. Maying gabi na tong tanan. Sir Tambayan, adjust mo na to tong kamera para maklaro. Kuan, kaning banday grita sa atong kasertang bayan sa Cebu, Visayas, Mindanao, Luzon. Salamat sa mga taga-Paminaw. Ani ana kami balik gikan sa duha ka Sabado nga bakasyon sa amo ang lode. Gidad-an baka kuanig kuan. Dim kang bakasyon lode. Dugot kalamay gidad-an tikaw. Kana. Ang kuan dai ang sana ang butong ba? Di ba ikaw may rason nga nung wata nagkuan program magduha ka Sabado kay mag dancing with the stars ka? Ayaw ipasa. kanisa nanuktok. Sige, padayon. Asa man gunting? Imo na sa ang gunting. Asa man fish o gunting? Bida pa dayon para yon. Nanuktok ba niya? Akong anak. Kay wa kasod balay. Sige. Okay. Serge Ramadan ini dawata na ko Lodi. O gidawat na tika Sergey. Tapang kasing-kasing. Anyway, padayon ta sa atong discussion gamay. So money reason nya nagpost diri nga na research nga nitabo from several universities analyzing the data nga ang crypto kono kuan kono chani contrary to claims by Web3 apologists. Kay Web3 naman eh. Now, if you do not understand the term, una siya, ang Web2 is the kuan, user-generated content. Social media. Current social media. Web3 karon mo na sila. Kaling based on blockchain. Okay? So, ingon mga Web3 apologists, mga supporters sa Web3. Ako, Web3 supporter man ko. Pero dili ko cryptocurrency supporter. Diba? I believe nga blockchain, ha? Ang web 4? Kuha na Serge. AI-driven kuhaan. Kanang atong istorya, mga robot na. Mga machine kuhaan. But lang, wapa na yung na-define ang web 4. Marag ikaw mo yung ma-define. So, kag-libro, anak. O pagkita kasuhat sa to ang personal finance nga libro? Kana, ano? Ngayon ito, atbangan kang Alvin Toflo nga kaning future shock. O future na shock. Okay, naay ni Kuan diri oh, comment kisa ba ni? Si Kuan ni Rico B. Pa shout out. Mga idols. Ang atong Rico ang... ni shout out ta. Balion. Correx. Aga na, Correx Lechon. This program is brought to you by Correx Lechon. Come to Ledo with love. Tangilingiga. Doa ka buka tong kuan dia ni. Adi si Rico na ni siyudad pero ato Toledo si Antonet ang paminaw na to Toledo gini siya live. Oy. Doa ka pastor paminaw na to ron. Pastor na mo diri sa The Masters Community Fellowship nga kauban akong pastor. May gabi. Pastor Sam Villar o Pastor Renan Nano. Gabi. Baka na to sir. Pakpakan.
Great sa si Pastor Nana Sergio. Good evening, attorney. Og sa imong kauban. Gabi ko na, sir. Gigreet ka niya. Oo. Oh. Mayang gabi, sad. Pastor ni sa? Pastor Renan Nano. Oh, mayang gabi, Renan. Pastor Renan. Okay, so muna yung kuhan, sir. Kanyang gipost ba nga, kuhan? So, daghan og mga kuhan. Kanang ilang giapang advertise ng mga decentralized. Sa panadiha, edge against inflation, digital gold. Chubanes. Kachurbahan. Fake, day na. Day fake. Hindi, day tinuod. Anya ka nga akong mga post diri about Bitcoin. Basta, katong mga nagkuhan, nakakuhan sa warning, nakuhan sila na unsa ni na nagpasalamat sila. Kinagtuo man guning kita ba kung sahay mo ingon mga tao nga kamo diha sige mo labi na ka ng mga Bitcoin kuan or mga crypto kuan kamo diha sige lang mo tagaw tao mga fanatics. Wa gid moy kuan sige lang mo panaway sa kuan wa ni hinungdan inyong gibuhat. Actually na sir Jay, na magi mo PM sir. Tagaanta mo sample ha. Wa pala ni na ako da post kay ako ni post ang duha god. Apa ni na post nako na tagaanta mo sample para nga makaingon mo ba. Ang ako ra yung ikasulti ana dili sa ingon nga atos lang badlungon kay ilaha man na. Di mamadlong kita, Serge. Wala ko pasabot. Ato yung kanon nga, unsa may gika-appreciatean nila sa Bitcoin nga di mabuhat sa mga regulated nga mga investment vehicles. Ang usa ra gyud makita nako nga dali nga tubag. Dali nga kwarta. Di ba? Ya atos lang iingan nyo na mga pinakakaraan nga libros tibuok kalibutan ang Biblia naagid nga to nga a quick scheme sana money katokang kuan ba sa kuan basta dali kuno nga kwarta it's kuan kanang dili siya mo last og long mas maayo kuno tong imong gipaningkamutan nga inana and so forth nga kanaging ni exert kag effort ba kay sana yung muna na nga dali ang kwarta. Mura na kag nigo again sa the nature natural law of kuan behavioral law nga sa watake ba unsay gak para to ba nga kuan sa Ginoo nga gihatag. So pero good ato imong giwali sa to dili tanan mahimo yung dato dili tanan ang okay kung ang tanang 1% Okay, ng kadato, that is subjective. O sa may level sa kadato, di ba? Oo. So, kada siya, kada tanan, sovereignty na siya. Laom na. Natay, i-post diya ng awal, napag-i-post kong awal na gani, nga series nga, kanang proper biblical ko sa wealth ba? Kasi, mag-post niya ito kalibutan nga, madato, ako, ito, nga matay na lang, panikamot para madato, that is not the point of life, di ba? Ang point sa life is good stewardship. Be a good steward. Unsay gihatag nimo og ibutang kas Ginoo, mahimo kang bilyonaryo sama ni Serge Bergayo. Okay tayo, di ba? Og milyonaryo ra ka, dili ka bill, mil ra. Pasalamat sa Ginoo. Og tausanaryo ra ka, pasalamat sa Ginoo. Basta ang importante ya, you did your best. You're a good steward of what you have. Moro man ay issue da. Okay? So, mura man na, ayan, pag-ambisyon yun nga, imo yung kuanong tanan, imo yung pakyawon ang tibok ni mong, kuan hala, so dito, kuan diri, so dito, mga unsan na lang, mga rakit-rakit para, kung nakabuhat na nog illegal, di ba? Because that is not the point in life. Anyway, money, Sir Joe, natay gi kuan diri, natay gi, nakuy gi post diri nga, sample, Sir Joe nga, attorney, akong duha kakauban, dako kayo invest anang crypto. Dili na na nila makuhag balik. Wala maglisod na na pila nasunog niya. Ang isa, attorney, 500,000. Ang usa, 1 million. Pwerteng hilaka. Grabe ha. Ana siya, wala siya mawad e og paglaom. Okay? Charge experience na lang to, madam. Hingko nga. Hingko siya. Ako bitaw sila giingnan before nibot ang scam kay pirmi ko kita sa imong post. Yeah, ni gisumpayan Serge nga wag yun siya ni sud kuno tungod sa atong gisigi og post sa certain bayan. Yan ingon pagyon nga. Nangasaba magu ka dito attorney, nahadlok ko manangwa nang ko ni sud.
So kaning atong ipangbuhat diri, no? Nani siya impact oi kay kanang saong ingon daghan mo gud og nagsubaybay ani atong programa niya. Mahilom-hilom lang ba? Isun sa kay kung sige sila kapit. Oi nami na uban mi ingon, nami na mi, nani minimo na pero tinud na ang uban dia. Nagpahipi ra na og paminaw pero nakatabang yun. Kaluis Ginoo ang atong buhat. Diba sir? Unang atong gi-appreciate the most. Unang gi-appreciate the most. Atong mga kanang kuan, kanang gusto pa ma-appreciate nila, di, paminaw gid mo sa Sir Tambayan Live. Sir Tambayan Live. Muna diyan. Ana. Pero anyway, ato ni hisgutan kay naghanam kita gi-post dire eh. Mga kuan naman lang ni. Basta mo na yung mga hot kayang issue ron. Kaning, di na mo yung ato main topic ha, by siguro mga 20 minutes from now, balik na ta sa atong value investing main topic. Ang ato isigutan lang karon, daghan mo kita gi-post diri about Bitcoin, about kuan. So may mong ka-input pa sa daan na search. Bahay na ng Bitcoin. Crypto, Bitcoin, NFT. Ay mo namang nasulti tanan, pero ako lang idungag nga kuan gapon, kanang nganong irisgo ba sa dili regulated kung mag wa man gi mayon kag ang inan dili pa ka inan kas kanang sa ka say tawag ana ka dili high tech dili pa ta ka inan ka say lang term na lodi ang ato abang sophisticated investor sophisticated oh di pa ta ka inan ka ko sophisticated ang ato ang the way we invest diri sa Pilipinas. Kay mismo ganing forex naglisod pa mong gitag regulate ana unsa ang pagmonitor unsa ang pagkuan nga dili gi siya nga mahimong kuan ba kanang dili makapadaot kay ang main purpose mong gud sa balaod or kaning sa SEC nana it's to protect the investors o kung karon naglisod pa mong protect ang gobyerno nato against forex kay daghan kay nag-invest sa forex okay na mo direct kag invest pero once gani nga i-invite ka o itapok na imong kwarta diri kay kuan ato i-invest sa forex inani ang return oh diya na kang dapita dana kay red flag or alarming na kay na mayong gig ipada ang imong kwarta oh ang diri magi sa ato Pilipinas ang kanang mga investment mga pooled funds dili pa magi inana ang ila wa magi ga-invest sa forex diya pa magani sa stocks ang ilahang equity fund ya ang ilahang balance fund kay it's a mix ang ilahang fixed income fund da pa magi sa bonds and so forth sa money markets dili pa inana ka sophisticated ba nga ang karang mga maayo gyud kay nga mga investors nga ni wa magi mo adtog forex sa inana lang idea ikaw mismo makapunta na ka ngano ka sa so naagyoy a reason behind it nganong wa pa musod ang ato ang gobyerno og ubang mga gitawag na tug mga top of the line nga mga investors katunog yung top of the line top of the line kanang nasa bangko from gina mutual funds kanang nasa bangko UITF ang kanang UITF mutual fund mamaura na sila og concept lahi lang ang pag lahi ang regulate lahi na slight difference pero the way it is invested kuan ra gyud pareha stock market lahi sad ang setup kung ikaw kay kung ikaw mutual fund since mutual man siya part owner ka nga to once mo invest ka or mo magpa-appeal ka o magpa-invest ka sa imong kwarta dito sa fund manager ang sa UITF it's lahi lang kay kuan man bangko sentral man ang ga say pa na ni ga regulate so dili ka part owner kuan ra jud ka investor or nana ina na pero ina na ka sophisticated ni ato na nung lisod-lisod na tong kinabuhi bitaw correct muna ingon nga wa pa magay tagasabot gani og sa basic principles of finance ug economics oh. Magsunsod mo tong nasabag gito na sir. We are not underestimating you pero may tabo manggod kani manggod in the information age manggod pag start a web one ang problema manggod kay kana bang murabag okay ra na ay dinata mo kana ano mga professional kay mag google ra na nato tanan dili manggod na ingon ana good kay mo lagi na ako sa high sobra
tinood na, empowered na taron with information. Mag-DIY lang talo na. Ha? Mag-DIY. The problem is, oh, di no, night times, yes, pwede mag-DIY, pero dili, not at all times, kaya need gapon ang professional to filter the information. Kaya problema mo sa information, grabe ang information online, deluge of information, good. As in, grabe na yung kayo ang information ngayon mong ma-access. Alabi na, kibaw ka kung sa'yo mong gibuhat. But the problem is, adili siya filtered ba ng information? Oh, murara na, sapa ba, tubig ba nga, ngita kag tubig, pati naghanas tubig, pero ang problema, dili purified. Ako, usbon ako, sapa sa tubig? Or tubig oh, sapa sa tubig sa sapa. Kaya na nga may kuan, kanang luha sa sapa. Oh, lahak sapa oh. Sa luha. Saman, dude. Tubig sa sapa. Di, oy, tub, sapa nga tubig. Ay, bata. Pero anyway, ang ako punto ba, nga, marara nagkuan ba, sapa ba nga? Ah. Kuan nga, kaning hugaw kayo. Ah. Kanya, dagharo, dagagtubig, dagagtubig. Pero kuan, ininom ni mo sa kuan, ininom ni mo. Makadaot. Makadaot, kay wala man siya i-filter. So muna siya, muna ipapil sa certain bayan, naghatag mi diri og di na mo still mo bayad, naghatag mi diri og free nga advice harnessing sa among gitawag nga public a public kaning knowledge capital sa atong mga professional. Nga to give it for free. Abi na kog taganat uslag libre nga filter. Ah kana pili sa okay, ikaw taga taga tubig mong ka so basig na kay libre dia. So anyway, talking about forex, kay nagisgot magag forex, no? Ang ah. Mga kailaron nga nagsunsod na sa daan aron kay ni bagsak lang yung Bitcoin. So aray na sa sila sa forex. At least ilahang ko an dito sa platform gid sa forex nga wa gipa. Uy. Na ko gipo surge. Na ko gipos. Oh kani oh. Aris warrant out versus winders be 300 million investment scam 2 years ago or last year ni siya. Last year ni. Forex ni. Forex na, dili ni Bitcoin, dili ni crypto, forex na. Okay. So, mawalagin na ako, okay, ragyod mo, invest mo, basta directly to the broker's platform. Dili ni ako, sir, dili ko mo recommend. Sagpaon. Ay, invest na ka niya. Wala mo kikipuan sa kuhan. Economics na. Lahi, sana siya nga. Ang Bitcoin, wala mo na economics. Ah, samot. Kay, ako mo. Wala mo na economic kay. Sa ordinaryo nga tao god og tagaan nimo siya og leeway marabag ingno nimo nga okay ra na mo kuan og ikaw gyud mo kuan mo try bang god kani ingno nit so di na pwede kibaw ka ngano ngano naka idea ko ana kay tanawa ang kuan no tanawa ang SEC advisory o dated October 30 2018 tanawa lang advisory wag gyud ningon ang SEC dire nga no tanawa no di sila di mo muto mo na wa pa ni siya gilif nga advisory sa SEC. Oh, ganun mo tayo SEC na. Ang nako ninyog na sayop ko. Wag yun yung daring SEC nga. Invest mo forex, kanang direct yun mo sa broker, or kanang okay na siya, o ikaw yun mo duwa. Well, sa tinod na nai, kanang giingon ni Serge, tinod na, o ikaw yun mismo mo duwa sa broker, it's your own risk. Di ba? Tinod mo na. Anybody can do that. Mato dito, mo kuan sa broker, ana, legitimate, yes, accepted na sa obang countries, etc. Pero sa Pilipinas, mo ni statement sa SEC, the public is hereby advised to stop engaging in forex trading and to stop investing in foreign registered investment platforms of commodity futures, contracts for differences, indices, binary options, and the like. Further, the SEC advises the public that persons and entities acting as brokers, salesmen, or agents have no license to engage or deal in any manner risk and should therefore be avoided or ignored. Di ba? Ang problem magod sa SEC ani is marabag thin line ba? Nga walay wagigingon nga direct nga law nga kwan. Pero for me, the securities regulation code is enough kay gi-market bi ani as an investment. Ergo, this is a ang ganang gibuhat nila nga mo invest sa kwan, so diri nga broker. Ergo, that is a violation of the securities regulation code. Ang ila lang dere, to stop, avoided, or ignored. Dapat ilang emphasize dere. For me ha, ako lang yung opinion ha. Dapat, ang kuan sa SEC yan is, kana yung gibuhat nila nga, nag-rikot-rikot og forex, ya pag-uman diha, bisan pag direct investment to the broker, kana siya, that is illegal and a violation of the securities regulation code. Ana ba? Strong kayo nga dapat nga statement ba? Pero I don't know, sa'yo nasa utok sa SEC, and our other government regulators, nga nung wa nilang yung nana. Ilan, hawag ramang gunig advisory, dapat,
advisory with a statement, a strong statement nga sa atong laws, bawal na siya, wala na'y permit. Ergo, illegal na, kay violation na Securities Regulation Code. Ako lang sa i-question lo di, ipuno na ko, i-question na ko sa SEC. Nga nung, kung mingos na ron ba nga, illegal ang pag-invest sa nga platform sa Forex, nga nung, nakadungog na ba ka nga ang SEC nagbuhat o plan anti-Forex nga tanan nga nay account sa Forex, ilang gibabagan or ilang gi... Dili. Kuan, okay. Akong pagsabot ani ha. Ang ila akong pagsabot, it's may ans at your own risk, pero ni advice man ninyo nga dili pwede, di ba? Pero ngano gi allow man kay kung illegal pag gid sa gi ang wala na untay gi pa kanaging pragod anang firearms god, butantog firearms. Oh, dili man sa search nagpasabot nga ug wa gi pangdakop, dili na illegal. Dagan biya kayong wa gidakop nya paguman ana. Pero ila na statement nga illegal. Di ba? Pareho na nang tukis god ka na magtukis ka ba? Buwang. Daghan biya kay nas probinsya wa biya nagipang dakop. It doesn't mean nga it's not illegal. Amo lagi kung wa nagpangayo og permit. Pero og wa legalize man siya, pero ang ako magunggi question, it's kaning statement nga hereby advise to stop engaging in forex trading and to stop investing in foreign registered investment platforms. Commodity futures. Kanila, MDNIA, commodity futures, contracts ko. Dili, apil ang forex. Apil ang forex, derivatives, and et cetera. Pati binaries, apil na. Di. Mo, lagi na akong point ba? Gideclare naman siya nga illegal. Nga nung wala may gibuhat o action nga. Oo, na yung mag-trade, ana, kuan, dakop. Or, kuan mo. In fairness sa SEC, at ato naman yun na experience kay daghan man tag mga nahibawan nga cases, kuan biya kayo, underman biya ang SEC, even di, SEC. Amo lagi. Amo lagi. Underman biya kayo. Ba, nga, bisan, bitatag underman, pero waka, nakakuha na ba ka effort sa SEC nga naas lagi pandakop? Dili sag ko ka ingon, kay I cannot speak for the SEC, basig na sila yung pandakop before. Lagi, ang ako rin pangutan, nakakita na ba ka, or naka-observe na ka, or naka-witness na ba ka, or nakadungog na ba ka, nga, naay gidikuan. O, kanin, ako nang gidakop ni SEC. In fairness, Serge, nakoy nadunggan, daghan, nga, nadakpan, pero, nag-solicit lagi, investment scheme. Nag-solicit. Dili siya broker, Pero in the first place, Serge, di masag kakaingon nga, wa kay kani mo mga brokerage ani kani bang mga forex ba in other foreign countries ang brokers yes foreign so maglisod sila gukod so may tabo ana not if, necessary ang foreign kun dili kay gideclare man diri nga foreign investing in foreign registered investment so kana, ako karon dapat kasabot ko si mo question nga dapat kanang mga example na magprogram nga daghan man kayo na. In fact, sa Mindanao, naman ganun yung mga na-programa na in radio and TV pa. Na about Forex, blah, blah, blah. Thin line, mga good search. Kaya maingon man sila nga. Wala man may nang recruit nila nga invest mo Forex. Nag-educate raman me about Forex. O, wala di ha. Diba? Nag-educate raman. Wala man iingon nga. So, dako niya. I-refer to mong broker. Mago na gibuhat nila agad. Tinudulay lang. Hinipokrito pa mang yun ta. Diba? Muna ilang gibuhat. Pero so of course mag-program sila, nag-program kaniya about forex, blah blah blah, etc. etc. Di ba yun na sila musulti nga, oy, gusto mo kuan, register mo ni atong broker, sud mo diri except sa Facebook ha, kay garapalan naman yun na diha. Di na sila mo yun. Pero ini ko ana na. Sige, kada sa laptop. Kada sa kanila sa laptop. Basig ang gunting na sa. Ayun lang, kaya na. Sige. Ang naitabo ana, pero kana sila once ka mo chat, of course kay in public biya sila. So, kuan kay sila sa public, visible. Once nga mo chat kanila nga, interesado ka ng forex, blah, blah, blah. Nag-educate raman ko na sa public, unsa na. Wala sila kuno ng recruit or whatsoever. In fact, mayingon kay sila, wala man nag-solicit o investment, which is, for in some cases, true. Kaya wala man namo, wala man miningon, ambi ang kwarta. Giditso man na dito sa broker. Okay? In essence, that is still a violation of the code kay, may mo magang agent, di ba? Although, ningon ang SEC diri illegal in the Philippines, mo ginigsulti, wala lang nila gisite ang, pero, okay mong, if you take it this as face value, ano na kaingon man ang SEC nga illegal? Because precisely, it is a violation of the Securities Regulation Code. Ang ako lang anis, dapat ilang gisumpayan nga,
it is illegal and criminal. Unya ibutang gyud ito ang specific provision sa code para makabaw mga tao nga kaning gibuhat ng forex theory. Illegal gyud siya. Oh, na provision ani sa code, okay? Mm. Ang kuan magudani namang guy katawonon kay nga news nga ako na come across. Ambot mas na flashback ha anak ko diri. Dugay ka no magkatawa lo day. Ha? Dugay ka no magkatawa. Nakatawa lang ko sa kuan. forex beta na na to be. Jinsan siguro eh. General Santos as forex. Okay, tara. Morning ang news item. Nakakama cross ko. Last 2019 eh. Now, sa Mindanao, nakadto na magigo several times kaya nakakundak ko dito o financial planning. Dagan pa kayo nangatawa sa pag-ingon ako nga. Basing na sa kuandere ha, double your money in 1 month. Kaya nga biktima dito. Uso kayo ni Mindanao. Kaya nang recruit-recruit. Ano, dito biya, nag-originate ang kapa. Nandumin na ninyo. Okay? Nasa Jensan, money o, ang statement o. The city is pushing for the proper regulation of foreign exchange of forex trading and other investment system. Nag-push ang city. Okay? Unya, ang nakaparat ani, since last year, the local government issued at least 10 business permits to entities engaged in forex trading which are conducted online or through the internet. This is not helping. Di ba? Kaya nag-release man sila para sa mga ordinaryong mga citizen, for them, na siya semblance of legality. Kaya na may business permit. Di ba? Ngayon siya, no law or government policy or guidelines govern foreign and it's considered illegal in the country. Which is not true. Okay, niya na man ang isisi lagi nga illegal. How come nga kuan man? Oh, niya. But said, forex trading is already legal in a number of countries. Yes, legal in other countries. Pero in advisory dated, umuni oh, ningon nga, stop. Pero ang local government sa Jinsan, para nila, wala daw. So meaning, dili sila educated about ani. Okay? Tanawa ni ninyo. Ha? Now, taas ang ining website? Jinsan. Philippine News Agency. Oh, dili ni siya. Okay. PNA yun eh. Gikan. Oh, sa gobyerno yun eh. Zamora said, however, that the number of private entities have emerged this past month in the city and other areas in the country, which is true. Kuan kini sa Mindanao. Remember nga, sa Mindanao, grabe dito ang mga, kuan, dito biyagikan ang mga kapa, mga aman, dito biyagikan. Grabe kayo dito ang kanang invest-invest yun. Okay? Ingon si Zamora ko, since they're already existing, meaning, aminado siya nga, ay, daghan dito si Gipo. Ah, hello. Oh, gana. Aminado siya, Serge, nga ay daghan dito nag-recruit. Ah, kana, okay na ka. Ako ning i-change akong internet connection. Ah. Sige, maputol ko kadiyot. Kadiyot. Tagana sa remove internet. Ay, mo nang galibog ka unsay mong gamiton. mga kaigalaan, ato sa ning... okay na. Sabton kadiyot, kaya putol. Kaya tungod ka dagag internet na kung kauban, galibog ni siya ang gamiton. Ni-shift ko lang yung linda kay kuna kuan man depende sa speed ba. Na okay na? Di na ko putol-putol. Dili na, okay na. Okay. So, mo ni siya ingon nga, since they're already existing, in other words, kibaw ang gobyerno. It's about time that the government should come up with regulatory policies. Unsa man nga regulatory policy comes government nga nanaman tayo law precisely ana, di ba? Some forex trading entities already reached out to the local government their operations to be legalized. So, saan mo lagi pag-legalize, ana? Yamin din mo ang securities regulation code. Moro yun na. Di ba? Sakto. So, speaking of forex, mo na itabo sa forex. So, nanong naabot man tadi, ha? Kaya ang punto ni Lodi Serge ganina, mo ni. Gi-illegal man gani sa SEC ang forex. No? Ano malagi na? Og tarong pagka-istorya, pwede gud ingnan nga. Kanang importante ikaw gid mismo ang makuan pero di man makasabot ang ordinaryong tao ana, di ba? So mo nang ingnan ditso nga. Stop it. Illegal na. Ditso magsagpa ba? Negative reinforcement ba? Ana ba? Ana gid ditso. Legal na. Stop. Which is ang ako sang kuan dapat naasad ni CI advisory. I don't know ha. Wala ko update sa isisiro nung dapat sila advisory against Bitcoin nga illegal in the Philippines. Kaya ang last ako naibawaan, wam sila ning illegal. Ingon sila, valid as a means of exchange. BSP and SEC nag-ingon na ni. Pero may mga gag-illegal. For me, exchange.
Oh, marag for as a kuan ba nga pwede ko nung marag vehicle for exchange whatsoever in ato. Pero wa sila nag-ingon nga investment, but di na lang ta maghinipokrito lagi. It's being used as an investment. Diba? That is what is happening in the ground. Ergo, dapat strong ta na. Mo na akong kuan ginanakit sa mga regulators nga dapat strong ta na kay that is mo na it's not being used as a kuan marag GCash or unsa na dia. It's being used as an investment. A blatant violation of our securities regulation code. Oh, nga daghang nagsolicit. Daghang nagsolicit. Problema, kisa may nakapahog na ito na ron. Oo. Nga, kung nagsolicit ka, mo na yung nagkabahog. Sana, di ha? Di ba? Di ba? So, mo na, di ha nga, dapat strong sila na. Okay, that is a violation of the securities regulation code. Na huwag mo nag-broker, salesman, or agent. Di ba? So muna nga, kinanglan nga, strong tana. Anyway, balik ta. Kaya layo na kita sa kwan. The reason nga nung naabot ni siya kay Gil, sigutan man ni Serge, nga di manggita, ang Forex magiging, sisidugay na kayo, way long, long before pa, ano mga crypto-crypto, kaya crypto, kaya sa mga 10, 12 years ago, oh, ang Forex mga gani, wap mga gani, samot na ning Bitcoin, di ba? So monay ko andre nga kaning mga forex ba. Oh, monyo. Monang akong gi-emphasize direk balik nga ingon ang SEC nga mo na, unya musudsod pag yon ta na. Oh, monang ako nang asaba ko the research. Ba? Brutal nga pag istorya, di na lang ta maghilas-hilas kay wa di magita kasabot ana. Ya stocks man gani nga masimple ba. Musud na nun ta nang sophisticated king instrument such as forex. And even Bitcoin. Samot. Mo na diha. Okay, so pa idungag ni mong input search. Kanang, ako lang ikuan ang mga taga-paminaw. Kanang giingon ni Ludi Ziggy nga pangasapa. Kuha na niya, pagpahimang no. Ako lang gigangaan ang words. Pagpahimang no. Diyat lang search, gimang siyan sa kaya ko discuss. Pagpahimang no ato lang ko anon unsa gyud katumungan aning mga tawhanang anong nag-invest kipasalig og laing tao tungod usara gyud ka rason para dali mayahay ang kinabuhi. Oh nya para mayahay ra ba gyud ang kinabuhi kuno gyud kanang muna mo sakay magpailad sa ubang tao magpa recruit apil og recruit nya human okay na pinanang sa to kapa nga oh kami lay invest nya giunsa to patoy kong kwarta. Yeah. It doesn't ang financial system nato diri sa Pilipinas o lain man bisag katupang sa Amerika, it doesn't go that way. Nga imo ipakuan sa uban, nga human ika labing siguro sunod buwan dana kay ma-income, it doesn't go that way. Di gyud siya nga mo nay quick scheme nga pagpangwarta sa toy kuan kaning akong pangitao ng Bible verse about quick scheme money atong basahon no? Proverbs 13 kuan day that it tells us that get rich quick schemes can work often because our heart isn't the right place, the money disappears as fast as it appeared. Oh, oh ba na? Oh. Correct. Oh. An inheritance claimed too soon will not be blessed at the end. Ah. Pailain, a faithful but that blessings, but whatever hastens to be rich will not go unpunished. But those who desire to be rich fall into temptation, into a snare, into many senseless and harmful desires that plunge people into ruin and destruction. Wealth is worthless in the day of wrath, but righteousness delivers from death. Ang kamatayon ug ang kwarta gipapili. Adaran nindot mo na akong gi-post atulod ni. Whoever works his land with will have plenty of bread. Oh, ang imuha ko nung kaugalingon, ang pasabutan niyang land, ang imuha ang kaugalingon nga asset, imong kaugalingon nga pangunahuna.
But he who follows worthless pursuits will have plenty of poverty. Amo na, sikag palo-palo unsay panulti suban, unsay pursuit of karang quick scheme. Ah, natapadong. Amo na siya. Amo na ko ipuno, asa naman ka? Ah, nakita. Kapatid na Serge, basa. Dara dara dara, balik at pagbabalik. Sakto gina, sakto gina. Naait na tay, nara ko i-post ang kuan Serge nga kanang pagwali ba, pagwali, pagka nang akong among series ba sa simbahan ba namo koy series ana on kuan shout lodi kisa ni shout out sa tanan Carly Shem. Oh, shout Baba out Uko. Sa tanan Carly ako nang kuan Serge, ako nang best friend sa high school elementary o high school, so kuan na siya nakakuha na siya Serge kaning sa una sa IMG sana siya, pero murag karon di na siya active kay murag busy na sana siya. Kuha na siya Serge, IT na IT. Yeah, words. Amo to asa na niro nagtrabaho si Carly, dugay na man nagkita. Asa na magtrabaho ron? Carly, apit na man. Ma scientist imong amigo Carly. Kaget imong ni. Scientist. Ma scientist. Kuan asa na man lapit ta. Naka, si Duterte na. Kanang, oh, Duterte, labad o kay daghang problema. Kuan, kaning, naka, atong time ma, Serge, ako lay share pag may anecdote before tamugo sa Galacity naman. Before tamugo sa atong topic ba. Kuan, kanang, atong time ma, ito, gibaw ba, nasurtihan ba kung Carly, ani? Atong time ma nga, kuan, na-invite ko niya ba? About financial personal finance. Motong time mga problema kay ko sa akong personal finance search. Wa pa di pa ko financial planner, wa pa ko kuan ba. Dugay na kayo, that was kuan mga no sometime 20 years ago. Almost more than. Oh, more than 20 years ago. So siya may nakatabang na ko search kay nakatin magog seminar about personal finance. Dito nagsugod ako kuan, akong involvement sa industry. Abang ko the search for kuan. So ang among pagkaamigo aning Carly. Kuan gyud kanang sulit. Nakakuan gyud ba? Kasulit gyud kay nakatabang mo gyud siya nako. Okay ba kasi ani? Carly atuan niya na siya sa atuan niya na amigo mo gyud mo. I'm gyuning gi kuan. Gi kuan ba gi panabi gi shout out. Atuan niya ni siya puhon sa talisay kay ing nalang kog muadto ka kay kuyugan tika maningil ta sa GMA 7 na kuhan sa ni Serge ka na kuhan ba atong mga amigo ba o tagibaw o kana ba natin amigo anak niya tagibaw ba ang atong words of encouragement ang words of wisdom ng atong na-share nila o tagibaw nga nakatabang na di impact mura sa na siya Serge atong time mag invite ko ni Carly at yun aning kuhan na niya personal finance o nakatabang to na kung dako mura sa ni diri sa tambayan, matagibaw, sige, tagtagaw ta rin, kapangatawa na rin, nangasaba ta, o ron sa, tagibaw na, na-impact sa itong matig pamilya. One of these days, nalay mo dool ni mo nga, Serge. Diri, Serge, pasagpa ako ni mo, kinangasaba ka. Marmingon, mga salamat, give kayo, Serge, ha. Yung programa ninyong attorney, gara-gara, aram to inyo. Nakatabang ito na ako. May scam noon ta ko, pero na-scam kyo ko. Okay, may gabi diha ni Lisel Borong. Oh, nibalik na si Lisel dire og react oh. Kani murag paminaw sa niyang bana nga si Pony Digit. Ang gabi ninyo diha og ni No Ems Ola Air. Pagpaka na tong okay. So, Paul Serge. Amana. Dik, mana ni ato na ning gigreet ganina? Ka, Serge, busig na pa kayo mga mensahe diya sa dipata mo ato sa itong main topic. Okay ako, kaya nakabasa ako Bible verse, nakakuan ako sa linya. Diba, ginagawa. Kapatid na, Serge! Basa, kapatid! Okay, narita sa itong kuhan. Investing methods made easy or value investing. Part 3! Dire na ba ito na puton? Wapa, kuhan na ni. Ako ragi pa, kuhan ang first slide ba kayo. Manatani, phone link. Pinamduman na ito sila. Wasa na ito. Kung gusto mo mahibaw about katong among ipisgutan previous, ikatulo na ni nga episode on that one. So nagsugod siya sa episode 40, masiguro. Kung saan naman ito, Aaron? Episode 42. Oh, so 40, 41, 42.
So part 3 na ni siya sa kuan, value investing part 3 na ni siya. Ug matanaw ninyo ang atong opening sa atong kuan diha sa atong gibutang sa kaning atong OP on post. Nadia, this 42nd episode of Sir Tambayan Live recorded June 25, 2022 Nadia. Tackles current events, mo atong gitackle ganina on niya, the start of our series on stock market value investing. So og ikaw gatong nasa nag mga mag-message na ko search nga kanang gusto ko magkuan katon og stock market unsaon man ako adto mo sa YouTube sa Sir Tambayan Live. Click ninyo dito ang playlist Stock Market Investing 101. So dito so good lima ra na ka episode. O na may ingon nga taas na siya. O taas gito dito kay lima good ka episode nya 2.5 hours. So imo kuan that's more than 10 hours, no? So actually ang makatunan ninyo ana mga 2 hours ra gyud kanang mga kuan 8 to 10 hours mga kabuang ra na. Ay joke. Kuan ra na siya. Mga 8 hours siguro of kuan learning. At least dito gyud gisugod ginamo sinugdanan unsa nang stocks. Etcetera, etcetera. Unya, ang last nga, unsaon pag-abli o brokerage. Now, kamo, mayon sila nga, oh, inyong giko ng Forex nga, kuan, manginganyo niya, illegal niya, kamo, nanguan mo brokerage sa stocks. Dili, kay di man illegal ang stocks. Regulated. Wala man may niingon nga, ihatag ang kwarta na mo, kay kami may mo invest. Di ba? No. Wala man may niingon, ana. Well, technically, allowed na under the SRC, basta di mo lapasok sobra og 20, di ba? Disdoybe ana. So, og ginana, kamo kana siya nga kuan kami mo refer me dito sa brokerage, pwede na. Kay wala man mining og hatag kwarta, wala man mining solicit investments to the public. Kamo adto sa broker, kamo open dito. Kana nara na ninyo og ganahan mo makat-on. So, adto mo sa playlist sa Sir Tambayan Live sa YouTube. I-click sa ninyo ang subscribe niya, like, niya paghuman. Papoy kayo din ko ano wa mo ni subscribe. Di ba, Sergi? Ito. Episode 17 na i-playlist dito until 21. So lima na ka episode. Kani value investing na ni. So na mga terms and concepts diri din niyo masabtan. Pasensya na lang ta kay among i-try. I-comment nila. I-comment. Pero gusto mo ma ang detail yun na kung saan na siya. Ato ninyo dito cut on mo sa detalye. Okay? Okay, are na ta si Diri. Sana na ta Diri ni stop, oh. Saan naman ta ito, Serge? Man na ta na. Make money in stocks, dividends, and capital appreciation. Kani, ito nang i-explain last time. Di ba? Diri ba ta ni stop, Serge? Kana, are, oh, there. Sunod ta ito. Okay, so that, man, ha? Sa akong nanduman, mausan na. So, again, kinanglan nga, kibaw ta mo tanaw sa kitawag na to og para to be a good value investor kinanglan ta makabalo mo tan-aw sa financial statement sa company. Dili mi still nga may tag accounting. Ang ato lang nga natay idea about kay kada bagong financial sa kuan, financial sa company mo na naghatag nimo og picture og unsay status sa company, di ba? Angay ba siyang invisan nindot ba? So dapat na kay idea about unsa na siyang income statement niya. Amo na nag-explain ni Serge last time. Balance sheet. Unsa nang balance sheet niya, cash flow statements. Mora mo yun ang tulo. Niya amo na nag-explain last time. Diba? Unsa nang mga naadiha nga revenues, operating expense, net income. Amo na nag-explain. Dividendo. Yan mo pinahatag pag may illustration nga yan ang magkuan ka. Negosyo ka o barbecue. Ano na nag-simplify yun pag-ayo. Sa pinaka-simplified para sa layman. Okay? So, gusto mo makatanan na muna mong gikuan last time. Okay. Now, oritas next. So, how do you make money in the stock market? Kana? Well, technically, last time, ningon tanga na iduha. Dividends and capital appreciation. So, ang dividendo, iniginansya sa kumpanya, mamahe. Yang i-declare ang sobra, siya yung ginansya, mayon siya nga ato ning ibahin-bahin nun sa tanan ng mga tag-iya. So, muna, dividendo. Pero, ang kanang worth sa kumpanya, iyang kapital sa iyang sa kumpanya, mutubo man na siya. So, muna, gitawag o capital appreciation. Pero sa una, good nga, ang Jollibee, unsa raman ang Jollibee sa una? Ice cream parlor raman na, nga usara kabuok iyang tindahan.
siyempre mo ginansya man ang negosyo. So every time nga mo ginansya ang kuan, mo ginansya, pwede niyang i-declare tanan as dividendo or pwede niya i-withhold. Kitawag na siya sa accounting term na siya or finance term, kitawag na siya og retained, i-retained niya. Mo na na there is ubos, oh. Retained earnings, i-retain niya. Katong i-retain niya, mo to yang i-invest og balik for expansion. So man dito mo si Libig, ikan sa usa ka tindahan, imong duha, imong upat, imong walo, exponential ang growth. Mo na nga mo ta na mo. Ya og muda kong kumpanya, usa may labot na ko ana. Of course, magkada kong kumpanya, magka sige expand, magkada ko ang ginansya, magkada ko imong dividendo. At the same time, ang value sa imong giinvestan is magkada ko sad. Okay? Now, i-compare tani sir, i-relate tani sa kanang Bitcoin or crypto. Asa man ang growth ana nga wala man siya utility o nga wala sa siya wa gid check on ba wa siya asa man ang growth ana nga di man di ka pwede mo expand usa mo expand mo paghano ni mo ang mo invest o nya paghano mo invest mo push i-push ra niya ang price pero dili ingon nga dako siya maayo in a sense nga mudaghan ang mga tindahan ay di ba na economic value ng drive ba ikaw sir economist mangyo ka unsa may take ni mo ana di ba oh sakto oh nga so asi pareho pareho amo lang ito katoy mo gyud nga pagpadako ang economic value oh once nga mudako ang imong demand oh sumusaka sa to imong price because the price of the stock kuan man kanang mugukod man siya kung sa value sa correct sa stocks sa company itself dili sa stocks pero og imong i-contrast surge ba imong i-contrast imong i-contrast ang stock ni dako siya ang iyang value well naman si times nga dako ang value kay na hype sa market di ba pero lain ang pero no, which is market driven ano ni, or market driven or market perception lahi man ang value pero we're talking about value based on the let's just say book no dili ang fair book value ang book value based on the book mo grow na siya when the company grows di ba which eventually ang market value mo apas na siya kay mo tanaw mga market pila gyud worth aning kumpanya ha no mahatag ni example later on okay in contrast ang katong paborito ni Molody ha ada gan tag paborito di ba Hey, kwan, nya na lang warning ni siya dili na among pagsigutan ng stocks ingon mga palitan na karon dili na mo kwan na. We are discussing stocks here for illustration purposes. Pero ngingon-ingon gyud si search nga may pagmamahid mog uling sa inyong naong aka ano na mga tip na si hidden subliminal tips. Or ganahan kay kumukanta og original Filipino music. Oh, kana. Okay, anyway, balik to this topic. In contrast, cryptocurrencies, in contrast, Serge, ang cryptocurrencies, ang iyang presyo ni Tubo, wala siya intrinsic value. Wala siya book ba? Wala siya book value. Ni sakay ang presyo because of market sentiment. Okay? So, meaning, og ang perception sa market, bati, munaog yun ang presyo, di ba? And that's it. O magpabilin nga bati ang perception market for the next 30 years, aanag yun siya kutong. Di ba? Munaog yun ang maayo. In contrast, ang stocks, mga good, munaig iingo ni Buffett, nga, bisan pagbati ang perception sa market, which is temporary, kay mas mugbo mag yun ang bear market kaysa bull market, once the market realize nga, uy, kaning stock ba? Gi-undervalue man na itong maayo, pero tanawa gud ang iyang value yang based on the books ang iyang worth gud kwan man siya kanang just like what happened to GMA before di ba 2 pesos per share imagine nimo ang presyo ra 2-3 pesos so pila iyang value on the books which is ug tanaw na nimo ron tanaw nimo kaya to tanaw be ano ilang na Charlie timani ha timani 2 pesos ang GMA karon pila na. Kaning ako computer risay. Kaning ako computer ron ba? Mura manig. Di man siya mo kuan. Di man siya mo nahawa na.
na ako dili na kay Apple. Lagi kinanglan gyud nimo siya kuan di siya mo minimize. Igigo, di ba? Tungod na Apple igigo kung naminaw ka igigo. Ya, sana tos igigo ron. Bitaw. Kani siya ba? Ugi mo tan-aon. Biari tas kuan. Ngit-ngit pa kayo. Dara, kana di. Oh, dara. Dito di na nato makita dere but og imong tan-aon no ang karon naman bag-o naman tan-aon nimo sa financial sa GMA as of December 31 2002 book value is 2.98 2 pesos and 98 cents per share no imo na siyang i flashback og pila ka years let's say 10 years ago, let's say mga 5, 7 years ago, sa ako na yun naman kay, monitor mga yung aning ako stocks, naarag yun at hiayang book, nasa mga dos kapin, ana ba? So, karon eh, in-improve na siya, kay ma-improve mga yun na, eventually, kay magkadakong kumpanya, nag-retain earning, etc. 2.64, so 2.98. Siguro, naabot na mga 1 point something, hantod naabot og 2, at ito, nakahinahinay man siya nagtubo, kay magkadako man ang asset. Now, remember, ang book value is in simple, pinaka-simple nga layman's term. Ang tanan nga gipanag-iya sa GMA, ilang ibaligya, which is assets, o niya, bayran nila ang tanan nilang utang, which is liabilities, in accounting or finance parlance, ang resulta is the book value. Nga nung gamay na siya, per share na siya, gidivide sa number of shares, muna na siyang 2.98. Now, that is what the company is worth in the books. Ibaligyan nila ilang tanan ng asset, bayaran nila ilang tanan ng utang. Sir Jay, marag ni hadjong ka. Marag na kay, kuhan niya, napislitan nga unsa na diha. Di ka madunggan. Why audio? Nay hadjong. Marag na ibarko. Nakaspear no? Ni hadjong yun siya. Marag i-unplug siguro imong kuan, i-unplug imong kuan. Yeah, ana. Kana. Oh, okay na. Ana. Okay. Oh, may gabi eh. Diha ni John Noel Vero. Among kuan ni Mr. is MBA sa PCU search. Eh balik na sa search. Balik. Mo kuan ra ba ni? Mo trip mo kuan sa report. Tangon. Ni balik. Ako ani mong headset. Murag kuan siguro na. Nahug siguro na or unsa baka? Di ang kaning sa grounded. Di ang kaning Jack. Ah, Jack of all trade. Okay, balik ta. So mo na yung book value 2.98. Now. Tan-aw nimo ang presyo sa GMA. Itong makita na ito ang book no sa previous nga kuan ba pila ka years anyway kita man na sa kuan ato lang niya pakita para ato ma-compare ba all time mo ni siya oh pag list mo ni siya pag sugod pag IPO no. Mau siguro ni kay 11 man. Pero di na mo i-book value ha. Anya naog ang presyo. Doesn't mean na nga muna og ang presyo, doesn't mean nga the company is bad. It just means nga ang perception sa market, wa sila tanaw nila, wa sila believe sa kumpanya pero nindot ang company, solid ang balance sheet, etc. Nindot ang market, etc. Anindot ang iyang kuan, iyang marketing whatsoever, no? So for a long time, muni ang presyo. Base. Yan, mudula na sa check out. So, naagun sa size. Ano na siya? Oh. Okay. Nihadyong na sa Sergi. Okay ka na. Nikusog na. Nikusog ang hadyong. Tango na lang. Nawa na siya. Okay. So, for a long time mo na siya nahitabo. Now, huwag okay, yung muntan na, no? Muna siya, 2016, 13, na siya, size. Nagduwa rin siya diha.
o kaning dapita, nakapalit kita sa mga 3, 2, 3, 4, ana, bisag sa mga 5, 6, kay believe you ka sa kumpanya, okay? In your valuation, o niya, ang book at that time was nasa mga 180 baka or 2, ang book value, niya, in your valuation, tanaw ni mo, nga maayos sa kumpanya, and you held on to that, ikupta ni mo, pag-abot din rin, take off siya, nga, take off man din dapita. Tungod sa pagsira sa ABS-CBN, di ba? So, aside ana, no, in these times, kaninga mga times nga, ang iyang presyo, ubos kayo, no, nas mga 5 size, yan, napalit niyo siya at 3 or 4. Kaninga mga times, og nibilib lang yung ka sa company, nga, naagid siya, nindot yun ang iyang fundamentals, muna yung ni Buffett nga, if the business is good, the stock price will eventually follow. Oh. Ni Samot, kay na-close man ang ABS-CBN, o niya, dagko kay ginatagan og dividendo, pwerteng dagko, ah, more than 10% good ang iyang kuan, returns. Dividend returns ba? Huwag imong kuan. Sa ito pa, huwag invest ka 1 million, ang return is kuan? 1 million? 100,000. 100,000? Oh. Ah, di mo mutuwa na. Oh, tanawan ninyo sa dividends. Oh. 1.45 per share. Di ba? Mag-agad masad ni siya og pila ang imong palit. So, kung napalit ni mo siya at 10 pesos, 1 million, i-divide ni mo ang 10 sa 1 million, o niya, i-multiply ni mo 1.45, o niya, kuha ni mo ang percent. Di ba? Now, ang regular, ano eh, nga dividendo. Kung mo-declare mo na usahay o dividendo, ika-Disyembre. So, munang madako, give kayo. Munang, ikabot ni mo sa, kuhaan, sa dividend, paano na-search gani? Yield, even yield. Tanawa ang yield, no? Muna yield sa GMA. Tama na kanina mo na yung budak ko. Okay. So, ang iyang yield, ang iyong tanawin, 2012. Ang presyo pagka 2012 is mo na siya. Oh, kana. Isakam nagkalit. Ug napalit ni nimo at 6, butang na to, diri dapita in 2012. I don't know. Ako pang double check ang figures. Presumably mo ni ilang gi ko andiri. Ang yield was 4.40. Which beats inflation and at the same time and the inflationary siya, no? Nya mo na itubo sa dividend alone. Now, we're talking about dividends. Wa pa ilabos capital appreciation. Kung iyon yung ikuptan, 4. Pagkabos sa 2012, 6 ang return. So, 13, 2.3, 3 ana. Pagkabos sa 17, 10. Hindi rin, nadagko na kayo. Now, ang yield karon at present price is 9.13%. Diba? So, muna siya nga, muna yung lesson nga, og ang value, og lahi mang uni again when we talk about value kay value investing man siya nga series value sa mo yung gag pila magi value ana unsa man nga value imong gisgutan book fair market ang market value is unsa kani siya mo ni siya market value di ba pila unsa may perception sa market para nila unsa may price ani nga security or ani nga issue ani nga company ani nga stock unsay price ana niya that is market value mayo kag book mayo kag book mo na siya kani mo ni siya asset minus liabilities mo ni mo gawas divide by the number of shares mayo kag market ni kana i pagkita ang katong total na number of katong sa to mother equity say mother equity katong okay? Number of shares ba? Ubos ang dara. Dara. Ang market cap mo na. Dara outstanding shares. Kana, mo na i-divide. Mo na i-divide. Yeah, huwag mo nang i-multiply outstanding shares times the last closing which is 11.24 money market cap. Meaning, for the market, mo na worth sa GMA, 37 billion pesos ang worth, di ba? But market na siya value.
market value na dili na siya maoy worth gyud sa kompanya. Mao bitaw na misgot gyud kag value, daghan klaseng value, klaro ha kung unsa nga klase nga value, di ba? Daman market value atong isgotan or book value. Oh, napailaan na lang. Kita og fair value, daghan, daghan klase. So mo na nga as an investor, it is your job to find out how much is what you are buying really worth. Kung dili ka kabawa na, di kita ni mga putubag nga pangutana, ayaw invest. Nga naman, kay di man ka maka kuan, di man ka maka kuan o capital appreciation. Sana ba capital appreciation? Wag kibag pila na. Di ba? Murara na kuan ba? Murara na. Kaya may nga, naimuduol ni mo. May nga, palitaran ni akong cellphone. Ba, barato kay ni. Ya, yeah, may nga. Kuan, anong kaingon magkagbarato? Aw, huwag tanaw ni mo sa website sa Apple. Ang iPhone 13 dito. Nanas mga, may tanaw na ito, pipila mga iPhone 13 ron. Mag-ikon update. Ani. Try sa kuan. iPhone 13 ron is worth, pila man, 63. Nadali, mga 64,000, more or less. No? Pindi sa kuan, sa iyon sa mani, ang mini mo ha, o kuan, muta na ito kanin kuan mo. iPhone 13, 6.1 inch. Ang gamay mo ni, 6.1, Roman. Bago siguro ni Ron. Ha? Ang iPhone 13, Ron, butang dere, naas mga, butang ito, 50 mil. Okay. Monay, huwag sa kuan pa na, pinakasimple nga kuan, monay iyang book value sa iPhone 13. 50 mil. Oh. Mauna yung cellphone, Ron? Ha? Ikaw ba? Ay, nalagawa na. Ano ba yung cellphone, Ron? Now, Karon, book value niya. 50 mil. Kaya mo manay, ingon ng Apple, o mo na yung presyo sa produkto. Karon, search, kaya naman doon ka itong nigawas ang 12 man siguro to or 11. Nga, okay. Sa Pilipinas, nag-ni-hit. Kada bang wa pa ni pagawas ba yung mga tao hat na kayo ganahan kay ato nga iPhone nga mupalit gyud sila ba unya wa pa man abot sa Pilipinas nalimot ko kung sa reason ngano naduga ito so adto sila mupalit sa black market sa to pa nay mga tao nga motos gawas maghankari og mga iPhone ibaligya dere ang masag palit niya dito sa gawas 50 mil ibaligya ra sa niya 50 mil wa siya ginansya di ba karon basic principle in economics kibaw sir Jenny kay ekonomista man. When the supply is low and the demand is high, what happens to the price surge? Musaka. Very good. Diba? So, nitabo ato. Daghan kayong gusto atong iPhone model. Wata na itong muna nito, bus 13. Unya, why supply is Pilipinas? Ergo, saka kayong price. Ni times 2, go to surge. Imagina. 100? Natoy. Oh, 100 niya ang... Dili, sa una to, katotong nga ay. Illustration na ba? Katong black market price, ato nang i-relate sa stock market, that is market value. Diba? Di na mo'y value sa iPhone yun. Pero tungod kay, driven by forces of supply and demand, palitan niya akong cellphone ba? Pilam na. Kuan? 100,000. Ato na lang ko iPhone. Sa Apple kay Apple stores kay 50 na dito di ka mapalit di ba pero pag tapos mo sa Apple store wa magi baligya unya ganahan na jud kay ka atong iPhone imo gitong paliton at a at market value not book value okay muna mo change na ang kuan mo change ang market ang price sa market kay lain na mag perception market kibaw biya ka ang market is driven by fear and greed. Okay, fear and greed. So, kung saka na siya, munaog, et cetera, that is market value. No. So, sabotage. Sabot baka sila, Serge. I hope nga nakasabot, ha? So, na mo'y pangunta na, comment. Na lang mo diha. Okay, kuan raman ni siya kayo, simple raman ni siya nga concepts. Amo nang gitry nga, kana bang masabtan yun ba, no? Masabtan yun, hinaot sa itong mga suking tigpaminaw, ay mo kauaw, og na mo'y questions. Okay, para nga among mabawmi og unsay, kaya ano yung atong kuan lagi, wa man tayo interaction, wa may feedback og kuan, og nakasabot ba sila o ronsa, or na, naglibog ba sila o ronsa. Diba? May gabi niya, Jeff Bacho de la Victoria. May gabi niya, Jeff
eh pak eh, dapat. Okay, so ngano naabot man tadi ha? Naabot tadi ha is because atong presentation we will be talking, ato nang i-discuss. We had been discussing. Now, before ko mabalik sa atong kuan ba, atong slides ba? Jamie man to. Taganta mo kuan, dili ni siya stack tipa illustration ra ni. Kuyog mo sa gamay? Ha? Kuyog sa gamay. Kuyog. Wala na ni hang na noon akong kuan, akong safari. Dala. Nagkuhan na siya search. Nagmaoy na ni siya search kay ngano ko nung kuhan. Imo siyang gikuhan. Inuangan. Upgrade na imo ha? Kay ato na ka sa Mac. Saan may number ng Mac? Mac? Kuhan? Oh. M1 na sila. M2 or M1 processors. Di na ikuhan na ni siya. Napislitan M, siguro na ako nga. Kuhan mo na? M? Oh, mahal. Gagmay. Mahal ko, ano? Mahal. Eman, ah, bili pa. Kadungog mo mga kahigalaan, ha? Di na mo palit o di, mahalon. Di ba? Mahal. Gugma ba? Ikaw ba? Mahalon. Gugma? Ikaw good? Ikaw good. Okay, balik ta. In contrast, ano yung double surge? Hmm. Para makasabot gud sila ba sa value. Kay mo ba adto naman tang Mr. Market. Again, wa may ningon palitan ni karon. Ugma lang kay siradong market. On the books, ang Costco, now di kini familiar sa Visayas kay which is the only thing familiar sa Costco sa Visayas is SNR, di ba? Wa man kayo pure gold dire. So, what the most kwan, SNR, kaon may tos pizza, lami kayo, daggo nga pizza, tumog ayala, that is owned by Costco. Diba? At sa pamainon, anong Costco? Kanang, paborito ni Serge, kanang Alfonso. Ito na nag-isgutan before. Ha? Alfonso, sa ilan ni Brude? Rico. O, may Rico nga mainom. Alfonso may naa. Tama, si ay. Narabas boss Rico. So, Costco owns SNR, Pure Gold, etc. No? Kanang mga ilimnon nga kuan. Kanang makita ninyo. Dias, kalabanan sa mga kuan. Mga nila. Now, Costco, nag-i-own ni Lucio Co. Uyuan ni Serge. Manang Costco. Book value is 1774. Again, balik ko na mo. Tanang asset sa kumpanya, ibaligya. Bayaran nila tanang utang, mo na mabilin sa mga stockholders divided by the number of outstanding shares. Okay? Oh. This is 80 pesos. Mm. Okay? Now, tanaw ni mo sa Philippine Stock Exchange, sa kuan, sa iyang graph, pila ang market value, buhok man to ganina, no. 4 pesos right precious market. Karoon na? Karoon. 4 by the size. Magrutan ako ni mo, Serge. Barato, di. Pila'y 52-week high na. 52-week high. Makita na diri. Nama na diri, kuhan biya. Dita. No. 548. Ano mo, ti pinaka-ubos ron? Oh, okay. Presumably, ubos kayo. Okay, huwag tanaw ni mo ang iyang all-time. Gikan diri. For all niya, all-time, oh. Dili pa yung pinaka-ubos. Kaya yung pinaka-ubos, piso man yun. Ah, di. 2 weeks. 2012. Oh, may hugag. Barato. Mungutan ako niyo. Barato search, di. Di pa ko kengon. Kung kita sa iyang balyo. Balik tanga ah, to. Sige. Okay. Book value. Alam siya, albe? Oh, book value 17. Barato. Ah, kabarato. Ingat na market, 4 hour ako na. No. Ha? Okay, muna siya. Costco Capital. Dividend yield. Okay. Okay. Ano na to, ang history.
0.004 mga sila. Pero ang yield ang ipangita. Capital stock dividend historical. Investing. Hmm. Okay. Gagmayra actually ang yang yield. Kaya gagmayra man sila dividend dog yun historically. But, huwag yung munta naon, nagid sila dividendo every year. No? Mm. Okay, huwag yun siya mga ilang kumpanya. Pero sige tubo ang kumpanya. Sige padako ba? Oh, the reason nga nga nung di lako yung dividendo is probably mas gidako nila ang ilang giretain nga earnings for further expansion. Yung sa ragunang kusaw na, Serge. Di ba? Pilar good ka, pure good. Karo, dagho na gugayo. Di ba? Nanasir sa real estate. Di ba? Sigun sa nila ilang ipang sudlan. Good. Oh, niya 360 pharmacy. Ila na sad na. O pa lang na sud, na fold. No? So, ako pa rin na ma, kuanday, ma, sa ako, di ba? Ano pa? Kaya last akong gibasa ang annual report. Wa pa man dito niya. Nangunta na akong Lucio. Paring Lucio. Los! It takes can. Los! Nga nang wa pa man na ang imog isod ang 360. Los! Nga, ang atong presyo market, Los! Yeah, na siya pa. Los-los. Inga, inga siya. Ikaw! Ikaw, huwat ka lang ha, kay, ikaw, discuss sa Costco, diya, sa Tambayan Live, para daga palir ato stock. Para sa ka, presyo ato stock, ha, ikaw, discuss sa Costco. Patay kita, Lusyo. Kana imo kauban, search bar kayo, ngano na siya, sige, absent. Sige, sayo dito, dancing with the star. Absent. Okay. So, wala na siya story, anak. Nga, 4.5. Yeah. Ako, disclosure lang, nagkupot ko, ani. Dugay-dugay naging ko nagkupot, ani. Okay. By all valuation, ako, sa akong valuation, barato yung kay siya. Mm. Kaya limang kag, mabito nang ingon sa usa ka analyst kay, aside nga maghimo kag imong analysis, mubasa sa gas analysis sa mga uban nga kuan. Nga iyon sila nga the market has severely undervalued Costco, no? Kay even murabag in essence gipakape na lang nimo ang pure gold, which is pila gyud value sa pure gold. 30. Diba? Oh, gipakape na lang nimo ang pure gold sa anang presyo ha. Nga mura ba nay usa sa ilang core business ang pure gold. So muna nga, for me, pero, grabe yung kay... Mo akong kalibgan, mother company ang Costco. Mother ang Costco? Oo. Oh, ano man na? Matawag ka sa labi sa ito. Gold na part siya sa... Tapos ko. Sa... Oh, subsidiary. Subsidiary. Index. Oh, ano man na? Oh, oh. Na part siya sa index. Mo man niya ang kuhan. Mo man niya ang kuhan. Ilang... Naman na, dire, makita mo na silang website. Na, by the way, money inyong buhato na, basta mag-invest, tanawin. Kanibag invest, may isag narakas inyo, basa-basa lang kag mga report, makabaw na ka, nanay ko, maka-income na ka, di ba? Oh. Kanin, mo niyo, na, naman na nila, dire, oh, sa ilang website, oh. Organizational chart, masiguro ni nila. Ito, tanawin, dire, eh. Uy, dire, ano din sa kumpanya, dire, eh. Ilang company structure, corporate structure, conglomerate map, kalabanan ng mga kuan, mamuni. Ako mo reklamo kung Lucio ani, batik ina yung ilang website da. Simuan na sa si Serge nga. Ikaw, dili ka, reklamo. Ato kwarta, ato dividendo, mga stockholder. Ato expand, dili himo nindot website. Mayroon ang minsik ni Moy. Okay. Lucio ko. Costco. Ilang business is grocery, specialty retailing, liquor, commercial real estate, nya oils and minerals. Mm. Under the ray, pure gold. Mo na siya. There is specialty office warehouse di kay ni Juanisa Cebu, nya Liquigas, which is ilan na ning gibaligya so far sa ako na ibaw-an ha. O nya mo tong gi-declare last year or 2 years ago, nag-declare og dividendo. O nya nakakaon sa tato gamay, Serge. Wala ko nisulti ni mo kaya mag-ngayro ba na yung kagbahin. Okay. Kailan man ni mo, inigkuhan nilang special. Now, commercial real estate, wakay ni Japon sa Cebu, but naani sa Luzon. No? Onya, oil and minerals, which is originally, kay backdoor man eh. Pagsood sa Costco, gi backdoor listing ni
Dili ko. Yung backdoor listing ni nilosyo ko. Mo ning Alcorn. Now, mo nila mga business. So, gimo ning at 4 pesos per share, grabe na jugay na kabarato. No? Sale na yun na. Now, itanaw mo guni mo sa mga news. Mo type na magkano ato ka sa Google. Mo type din ka kuan. Mo type din ka og Cusco Capital. Now, ayog type og Cuscora. Kaya mo yung type kag Cuscora, may tabuan na namo kay Cusco Shipping Lines, di ba? Di mo na mao kay wam na ilabot il dun na ila. May mo type on Cusco Capital. Ginhawa mi nag-endorse nga paliton ni ninyo ro na. Kay ang endorse ni Serge karon kay sa kito Serge nga magbuling-buling ng uling. Dai mining among endorse as a sector. Kay mo may kuan og swing ka, momentum ka, are jud gas mining pero og value ka, daghan kayo rog barato, dili lang Cusco. Daghan kayo. So, sa imong portfolio, kay port management naman na, which is atong storyahan later on, in line na sad nga ng mga topics, portfolio management na, pila ka percent imong i-keep as super long term, pila ka percent imong i-keep as momentum, yung na, imo na nang, kuan, dua na siya, depende na nimo. So, type nimo, Cusco Capital. Og aray ka sa news, mamaya niya kong button para ka na magkuan. Ambot, mabusan ni kang Surge. Makita ni mo tanan nga mga news dayon item about sa company. Yan na mag-research. Aside from reading the annual report. Imo mo nang basahon dere na ana na sila annual report. Na naragun na mura mo nagitudlos ni Lulu Buffett good na to good. Na naramo na basa ra man kag annual reports. Oh dere na may annual investor relations na dere ang press sure annual report. Oh. Annual report pass man na, no? In fact, wala din na-update na ilahad rin, pero... Oh, sa una pa man na, oh, last year pa man na, no, mag-sample tag-annual report, oh, 2018. Ina na ang naong ana. Actually, ang kaning Cusco, hinay ni sila mo kuan, hinay ni sila mo release o annual report. Nga ka tong, nanindot o graphics ba? Pas-pas silang mga Ayala, karon 2022, panang 2021, gawas da yun. Pero ang ila, ang katong dili, na i-graphics ng annual report, katong numbers yun, every year, mufile yun na sila sa kuan, mufile yun na sila sa PSA, kay required man. So, Cusco Capital, Strategic Partnership, so 18 na report, about the cover, blah, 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 ng mga kuan, di mo ma-appreciate ang company, corporate overview, message from the president, mo ni presidente nila, si Dayo, siguro, oh, Dayo. Diri manggod sa, kanimanggong nindot og report, diha manggod ni mo makita nga, instant na ba? Automatic. Yes, maghimo sa silang ilang analysis. Kapoy mo kay tong adto gyud ka sa report gyud sa kuan. So mo na siya by segments, ilan na i-divide. Nya si pare Lucio. Oh. Ako sulti ni mo search ikaw invest Cusco. Dili ka invest Cusco, biyaan ka market. Ano siya? Ah. Sunda na yang pamungot lo de. Naon bungo. Ako dili ako sunol bungo. Kanaya bungo ah, daghan na bacteria. Yeah, bata, reklamo. Reklamo bata, ana. Duduan na sa mong bata. Duduan, bitaw, eh, ganahan mong bata o ganahan, kilok ang imong bungot ba? Muna siya. Cusco, basa ka na. Kala, basahon na lagi na ni mo. Analyze na ni mo ang business kay, remember, nipalit ko kag negosyo. Sama-sama ka mo palit, hindi ka mo basa. Diba? Muna siya na, invest kag Bitcoin, wagi ka kasabot. Muna. First rule in investing. Ha? Kani fundamental rule in investing. Ayaw invest og waka kasabot. Wag ka kailas kumpanya yung mong invisan. Isod na kana. Murag lag atong nangapil skapang. Ano yung Julio Pilinario nga ay na magpunguta na. Importante magkakwarta mo. Lunod. Sorry ha. Lunod na na. So man yung basahon. Ya, ang karaan eh. Ang karaan eh nga kanang ang last year ba mo ni metabo gyud pirmi tanang listed company sa PSA ang 300 kapin ma-access na nimo online kay required na Daray mo paborito Sergio Alfonso ato man ni isgutan Sergio katong kuan ani katong side note pa nganong na Alfonso na nganong na siya sige tan-aw na lang mo sa kuan among previous sir tambayan na yung mga business kuan dia mga notes okay now kani siya og unsay existing sa kumpanya nga
kana bang present nga kuan ba? Kana bang ilang kanang unsa na kanang updates, present updates ug unsay panghitabo? Ari ka sa Google. Kala imo na tanaw ka news. Oh. Pag tanaw og news, oh kanyo. Costco Capital signs 500 million joint venture to get into construction supply and housewares business. Di ka na. Kinsa man ilang partner? Oh, Siam Group of Thailand, di ba? 5 days ago nang gawas na oh. 1 month ago nana. Kani wala ni gi appreciate sa market oh. Nya mo bitaw to akong giingon giingnan ako si nagpost ko sa atong group chat. Di ba? Nga how come nga ang kaning nga company kusog man kayo maka-expand dayon. Grabe man kay cash. Oh, mo nang kinahanglan analyze nimo ang iyang balance sheet, no? Og tanaw nimo, ako man ning gikuan sa atong group chat. Ari na lang ko group chat kay mangita pa ko sa kuan. Na sad ning nagmauy na sad ning akong kuan. Nawaw. Amo ning giskutan kami ni Serge na may mga kuan ba, mga istorya, chat. Costco mara o. Cash and cash equivalent, 63 billion. So, dahil kay kwarta. Billion. Billion na, ah. Oh, billion, million. Di, oy. In thousands na. In thousands. Billions ni. Oh. So, meaning, kung imo ning tanahon, oh, billion ni. Mailhan man mo, healthy bagyo ang kumpanya. Ano? Na sa cash flow makita man nimo net cash flow from operating activities sa ilang pag-operate mo ni cash flow nga na generate in 2021 16.9 billion mo na niingon sila sa ilang report na by the way mo ninyo mo mabasa sa report ha kung imo yun ning busisihon ba management believes that the current levels of internally generated funds from its operating activities and its present cash position enables the group to meet its immediate future liquidity program committee as well as other strategic investment opportunities. Unsaon pag-invest sa company og way cash, di ba? Pangutang. Bay kay nang sigig pangutang ya para munito tuman ang mangutang para invest. Ha? Di okay man ang mangutang para ma-invest kay leverage man na siya, pero na healthy balance ana. Pero kung point kaning Costco is dato kayo, pwede naghalos kwarta. Awas-awas na libog na sila ko sa ibuhaton. Ingin solusyo ko, ikaw, sir, ikaw, promote mo, staka, dia, sir, tambayan, ha, ako, hatag, di mo kwarta. Promote na yun. Oo, ano, may lain pa. Mga bitaw ni? Ato, ruba ko ng BFF ba? Yan iba si, kwan, BFF Idol Henry Ong. Kwan, mani, nag-storya ko na ni Shella ni Lucio. Kanya nang utana, kung Lucio niya nga, dugay na to. Ngano ko nung ang iyang stock. Ngano ko arang Costco, wadyo ko nung isakag mayo ba? Diba? Yeah, okay. Holding, mag- actually, tungod kay holding. Holding company. Anyway, ato na storyahan about mga valuations holding company ba? So, mo to nga kuan. Ingo ko ni Henry, ngayon na si paring Lucio nga, padeklara siya dividendo nga, mo yield og tag 10%, diba? Saka, gina na. Sir, sana palit na yun. Kaya, yung dividend to. Okay. Now, ngano nabot mo tadya? Because that is how you make money in the stock market. You take advantage of the market value. Okay, sahay, musaka na siyang maayo, mumahal man siya. Ayaw, palit diha. Inigmahal na kayo. Aray ka palit sa ubos. Di ba? Oh. Base mong... Ubos. Ubos kayo. Base mong valuation. Okay. Ubos. Kaya mag-abot mang yun na siya, eventually mag-abot yun na siya ang real price. If the business is good, the stock eventually follows. In the short run, ingon si Buffett, the market is a voting machine. So sa ito pa, mura kang magbutar, magbutoran na sila ba? Kani nga stock nindot niyo, butar. O ala, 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 sige, butang, tari, kwarta, butang. Sakag mayo, bisan og diligod ang value, ang iyang value, iyang book value, or iyang fair value, di good maog yun. So, yeah. Sige, ana, nadungog nga kuan, ana, yung mga Marcos companies nga kuan, botang sa mga tao, bisag delay kuan. Voting. Pero in the long run,
It is a weighing machine. Mo ni ingon ni Buffett. So meaning timbangon. Timbangon ang kumpanya o pila gyud ang iyang worth. Now, how do you make money in the stock market? Mo ni siya, the market is inefficient. So mo ni ingon niya gisuwat ni Benjamin Graham, uyo an sa ni Serge. Sa iyang libro nga The Intelligent Investor. Di ba? Are you an intelligent investor? Kani amo lang i-remind sa Lodi, kani atong gipang discuss karon, pwede kini magamit sa uban nga investment nga principles. Kana, di ba? Oo. Kay intelligent investing man eh. Ang ato gi-title dere, intelligent investing that makes business sense. That makes business sense. Money sense. Oh? Money Sense Magazine. Okay. Ingon si Graham in his book. Pwede ni siya himuon ninyo bedtime reading. Kaya naman gusto mo magduka, no? O basahon ninyo. Ha? Ako pagsugod yun ako ng value investing, sir. Sa ask kapatanang libro Buffett Graham. Let ako. Kay, gusto nyo ko makat-on ba? Absorb ba? Absorb. So, kani siya mo niya gisulti. Absorb yun. Dili na mistil mo, mo basa. Basa amo nang i-impart ninyo. Kay amo maning servisyo publiko ninyo. Mag, ana, imbis ka mo magbasa. Ka, kami nagbasa para ninyo. Yeah? Oh, i-memorize na mo, verbatim. Ah, grabe ha. So yun si Graham, which is Graham, Benjamin Graham is known as the Dean of Wall Street, the mentor of Warren Buffett. Kailan naman takisas Buffett, di ba? Dili, buffet. Ganun buffet, kaon na. Warren Buffett. Undoubtedly, the world's greatest investor. Ingon siya. Ingon si Graham. Gutom-gutom na siya. Mga insulting Graham ha, kaya hapit na tayo mag-time. Imagine, you had a partner in private business named Mr. Market. Nako na kay partner, nga taguan lang tos pangan, nga Serge Bergayo. Mr. Market. Who shows up daily to tell you what he thinks your interest in the business is worth. Naki-partner, nagnegosyo mo, ingon si Graham, parabol man ni Graham. Bago man ana, partner man mo, anang adlaw, ingon si Mr. Market, kaning imong atong akong ang worth ba sa akong negosyo, akong ibaligya ni mo ba? Balik tas barbecuehan nga example na mo ni Serge. Ang worth sa inyong negosyo, 1,000, initially. Pag-augma, ingon si Mr. Market, yeah, di naman ako feel mag-barbecue. Kanang akong 500 ba? Kaya 500 man tana. Uliin na lang ko anag. Adili uli eh. Ako na lang nang paalkansihan o kuhan, 200. Tagayin na lang kong 300. O, muna yung gingon dere. Usay, mingon siya. On most days, the price he quotes is reasonable. Sa tapang masyag, di na ko ganun mag-barbecue. Uliin na lang kong 500. Reasonable. And justified by the business prospects or ongoing ang negosyo. Yung atong initial capital na 500 man. Nya, kusog-kusog naman yun na atong barbecue. Ano? Uli lang kung kuhan ba, 1,000 ba? Oh. At least nakasugidan siyang gamay ba? Di, ay, sa kung 500, kay Igor man ang tugi kapital. 700 lang. Oh, di ba? Oh. So, justified by the business prospects, di ba? However, he is somewhat temperamental. So, sa ito pa, moody ni siya, Serge. Moody. Usahay happy, usahay di. Oh. When he is overcome by boundless optimism or bottomless pessimism, he will quote you a price that seems a little short of silly. So in other words, mingon si Mr. Market, usahay, mingon siya, di ko sugod, ay lang, exit, ano ito, barbecue. Pag-ugma, fail niya, depresya. Uli na lang ko, ay uli, palgansihan na lang ko na ba, kaya na lang ko 50. Muna, inyo niya nga, somewhat temperamental. In other words, okay mo nang i-apply sa atong stock market mo ni tabo exactly precisely sa stock market na ang Costco book value what the company is worth is 17 pesos per share pero here comes Mr. Market ningon nga tag 4 na diha ta mo capitalize sa inefficiency kay temperamental mas Mr. Market ha imo lang ibaligya og imo lang ning ibaligya og kuan ang 17 ibaligya lang 4 mura na iPhone nga, baligya og stag 5 mil ra. 50 mil ang book value, baligya 5 mil. That is how you make money in the markets. Diba?
Again, it's not a stock endorsement, just an example. Okay, later on, mag-example ta kung mga stocks na grabe gi-undervalue sa market after several years, ibuto lag kalit. Okay? Serge, closing remarks ni mo, Serge. Kay, ani sa ako, ana, di pa closing sa certain body live. Ako ni nga, aman na ka. Aman ako. Nya, yeah, sa may... Sa may mong kadungag ba? Ikadungag sa kuan? Amo ni ga Mr. Market na ka. Ah, Mr. Market na ni. Ah, sige sige. So mag closing remarks ata. Or mo pa. Ah, closing remarks ata kay. Mag dancing with the stars maghaga. Karon. Man na. Man na, teba. Balik tata, balik. Ambong kay para ni mo. Teba sa. Karon sa amre na inyo sayo-sayo gidi ay. Amo chat lang ko ni mo. Ah. Dito ka matugan ako na ako na sa rin sa iyo, ha? Sa eskulahan mo ko na, sa alumni ba? O pa din mo na humandi ay, sa inyong coin. Inyong, sa iyo, ha? Ah, July di ay. Grabe di mo practice na, no? Mutambling ko. I-video na, niya ito i-post din sa tambayan. Okay, manamili ito ta, kaya alas 8 na. Ang pasabot ato ako lang sa ipon no para di kayo maglibog sige pasabot ng market it's ang muna ang Philippine Stock Exchange yes Philippine Stock Market or ang there is Pilipinas ang Philippine maklaro mauna ang merkado nga ato ang nasay kaugalingon nga pricing nga nagcompromise or nagtapok sa klase-klase nga utok og emotion sa mga tao. Oh, mo nang abot na nga price kay daghan kayong daghang greed, daghang fear, klase-klase, daghang mga analyst nga komo lagi ni kung presyo nga kunon. So, yun sana nila. So, at least naa mo idea unsa nang market nga gib. Ako lang gipuno kay para ma at least ma ma-enhance gamay kung unsa nga market ang ato ang giarian. Oh, dili foreign exchange market. Kana. Lahi sa to nga merkado kay daghan tog kuan mas risky to mas risky so sa mga taga Paminaw sa certain bayan salamat kayo sa dip alas 8 na magid kapin sa pangan lang kuan day sa pangan sa among mga kauban sa ticker and trends nga moy nagpuno na mog mga ideas sa mga nahitabo sa merkado labi na karon nga ni naog ang merkado na post ba to nimo lodi ka tong BSP nga ni saka ang interest rate mura murag na post na-discuss na sa to na-discuss na mao to ang rason nganong ni naog ang market tungod kay nagpahibaw niya kana tas taas pa gyud na padulngan kay gituyo na nga dili mo saka ang inflation so na nahisgutan na tana sa una so gitubag na ni Serge nga nganong mo saka nganong mo naog ang inflation na unsay healthy inflation unsay gamit sa inflation it's a sign of kuan sa economic growth pero dapat controlled. Oh, di karon pero tingnan sa kaa tungod sa gubat, di man to kalikayan ang gubat. Pag saka ang gubat, saka ang precious gasolina niya. Karon wala pa man tay electric cars, mga inana. So, gasolina saka sa gyud tanang palitonon kay no, may ways of delivery. Oh, niya. So, salamat kay natong sa mga taga Paminaw sa paangan sa ticker entrance, sa kanugingon sa RFP, sa pamanlain sa PFA, sa C4COM. Okay, ang kuan day katong sa pangan sa umabot namo nga co-op, musta na dayto? Lepunon para search. pangasa sa mga kaubana na mo diri sa certain bayan. Maayong gabi kanin tanan ibilin ta mo true wealth starts from within. Oh, di argo na mo sa galingon sa imong kasing-kasing og sa imong huna-huna. Maayong gabi, diyan ako lodi. Dili na pwede, true wealth starts from without. Amura na nag-ingon na yung ana ni mo nga, invest lagi na ko. So, nam, just gawas. So, invite ka mo. Bitaw, kanang sa salamat sa inyong pagpaminaw sa among gamay nga kuandere, pag among paggidalit nga kahibalo. Di ba, Serge? Yeah, sa dili pa ta mo close, akong i-greet ang marag ni Habol o like Matt Cyril Incabo Iroy
ni Risa Gulfan, ato ning kuan sa assistant to the manager sa Daan Bantayan St. Francis St. Francis Daan Bantayan branch o sa Medellin, o niya Victor Ariel Reyes nga nangutana about sa gold. Yel, balik ka naman tayo ng Sir Ron. Yel, bahin sa gold ba to? Bahin sa kwa? Taytayan ba ito? Salamat sa pagpaminaw ninyong tanan. Og, I hope, we hope to see you next Saturday sa atong pagpadayon, sa atong value. In, naas pa kita gisgutanan kay daghan pa kayo ni siya mga in and outs niya. Wala pa kayo ni value pa niya, value. Mostly, ako may input ani o niya pag-abot na nato sa trading o sa market psychology, si Serge na anak may mukuan mo daghan og istorya kay after July 10 ha manganda ko ta after July 10 oh dili 10, dili pa karon dugay pa maning balyo ang okay, balyo dugay pa after July 10 ko mo kuan na ba kay bisi-bisi pa lagi ay dili di, oh dili pa ikaw balaka kay basin pag dugay ari pa na last quarter siguro or basi next year tanan pa na to ay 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 tagay sample okay mga sa atong kuan executive director Sinforcom Dan Yes Efren Cruz sa PFA Philippines Yaman Coach Ticker and Trends RFP Philippines Henry Ong kini na usab si Attorney Sigfrid Diaz magbilin kaninyo ug usa ka maayong gabi Sugbo ay kalimot and world maayong gabi subscribe and like sa among YouTube channel onya monitor sa atong Sir Tambayan live nga group. Kada Sabado. Okay? Kada Sabado. Onya live. Sir Tambayan group. Onya live kada Sabado. Bye-bye. Bye-bye.